Salmo chapter 91 verse 1 to 16. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios, ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayud niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga paku ug dili kagayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon mananalipod ug magbantay kanimo. Dili kaunya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyo nga naghadyong panahon sa adlaw, o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit, o sa dautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang usa kalibo diha sa imong kiliran, napulo kalibo-libot kanimo, apan dili kagayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel, aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot, aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako, ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi, ug luwason ko gayud sila.